Lino ko naklang gayam Eugene. Inulaw naklang. Kunam nga ayatan nak nga mapahingay nga sa bali mati kasar mo. Pasensya ka, Mary. Awan maramida. Pinikot dak. Jakpay kayat timatay. Pinangtandak ngamin nagti kakabsat ni Angela. Dakas ka no ti pagbanagat no jak ikasar ti kabsat da. Kasano akpayan tatana, baka agsikugak. Saan? Ni ka madanagan. Ta din tumapasamak na ita. Saan kang agsikog? Ngata? Uwin, patyanak. Sorry talaga, uwin. Nalaw anak lang. Nabartikak namin hindi. Isaan nalaw anak dahil diyang Angela. Ngam, sikati talaga nga ay ayatek. Sikati arapahap ko ang asawaan. Ngam, awan maramidak. Isaan sapay ko matamaawatan nak. Diyak mo no kabalak nga lampasan dato nga pasama kitibiyag ko. Pangasim, Mary ha. Di ka makias asaway ti sabali. Ha? Apay nga lapdan nakat mga asawa kang arudan iti sabali? Pakasaran kan tumat lang. Iso nga orayan na, kuwan. Orayan nga? Kasano data? Duwate ikasar mo kit din. Kan papanamaya, apa nga kunam nga orayan ka? Orayan nak amabalo. Anya? Inka man ayaban di ka anakak ta mangan tayaw ildang. Inayaba ako ngam di namot kayat ti umay. Agsangsangit latan ni jay silid na. Apay, anyat sang-sangitan na aya. Ay, nagsinadan iti boyfriend na tadan sa bali nga ikasar na. Alya, ne, kaano la di na udi ang nagkuyog na nakaragsak na. Wen nga roda, isoan na sakitan iti husto, ta biglaan ti panagsinada. Diya mo ano, agpaiso a pinikot da jay lalaki. Kastamot istorya ni Mary kanyak. Anyan, kaasimot nga rodye ka anakak ano kasta. Wen nga roda, hanggang talaga kasta, anya nga rod ngay. Awan mabalay. Tanay, intun bigat ka nun ti kasar jay x na. Inka mga na Mary, may saldawa na di ka nangnangan. Agsakit kay ti kasta nga aramidam. Tati kasar da, uncle. Siyak tinobya nang sa baliti kasar na. Ay na, awatan mo tigasat mo, balasang ka. Pinikot da ngamin. Siyak tayo ayatan ni Eugene. Di ka basta mamatay, itanyaman nga ibaga na jay alalakay. Anyat amaw. Amang ano talaga alinoko nakalaan. Haan, uncle. Siyak tilab ni Eugene. Inagaw dala ang kanyak. Nabayagan ngamin nga kurso na dadya among naisunakat. Iso nga nagbaligi nga ng pikot iti boyfriend ko. Ha? Lukas na, boss na, jay ikasar na. Wen, uncle, driver na idin ni Eugene. Alya, ay kat ala awan mabalin maun tag kasardan. Awatem tigasat mau. Agpatibkar ka. Kat pilitem alipatan da ja alalakay. Ta mga barwanan ka. Di mo baybay antibagay tapno saan kang agsakit. Eugene, love. Naragsak ka kadimot laeng ita tagasawatan. Unay-unay Angela. Oh, agpadata. Uray siyak. Diyak mailadawan ti kinaragsak ko. Siyak siguron ti karagsakan a babae dito'y rabaw ti daga. Ngabin kabukbukudan kan. Kun awanan ti makaagaw kan kakanyak. Tagasawatan. Angela. Intaghanimon iti adayo a lugar, love. Agbakasyon ta iti uray makalawas. Tapno maipapasta ti aghanimon. O sige, sikati makaamo, love. Mere, kanakan. Anyaman ti sang-sangitam ti ta cellphone maon. Awanan, uncle. Naghanimundan. Talagang agasawadan. Ay na,
Tapno malikli kam tagladingit, di mo buy-buyaan ti pupus da aladawan ti ex mo Ada masakitan ka no kasta. Kaano nga tanga makamubuna ka, Uncle? Basta likli kam pa'y naabuyaan, nagiti ipupus da aladawan da. Tapno makamubun ka adagaws. No kasapulan nga i-block mo ti ex mo, aramidam. Tapno daras ka makalipat. Ay, Hana. Anya ngayon ti pangkunta ka kanya na no i-block ko, Uncle. Di mo kunaan na kayat mo pala ti maadaan iti komunikasyon iti ex mo. Basta ada nagkinarian me kan ni Eugene. Subli anak tumatlang day dyan no mabalo. Anya? Unuhaan, baka no ag-apadangay katag sinada. Sigurado nga subli anak matlang. Ay sos, sana nasaya at ti kasta apampanunod miray. Lipatem kit din ti ex mo. Na sumapul kay ti sabali apakiin na yatam. Ano di ti mas nasaysaya at ngam ni Eugene? Uncle, iso lang ti lalaki nga na ikari kanyak. Iso lang ti lab ko, ingga na tong palbiyag ko. Urayak nga agsubli kanyak JX ko, Uncle. Maturo ka nang hila. Tayo nakpay agpaangin iji teres. Rabiin, love. Di ka kadipay maturog. Sana pa makaturog, love. Sumarunak to, Wen? Ay, sige garod, love. Tado siya. Makaturturog akon. Nabanuga ka nagkapo iti honeymoon ta. Ni Eugene ti umawawag. Ay, thank you. Mawag matlangan. Hello, Eugene. Hello, Mary. Naimbaga na biim. Kamusta ka? Ay, kastoy Kanayon nga agsangit. Kanayon nga mapuyatan. Anak nga makaturturog. Nagsakit nga kanayon datoy pusok. Karkaroy din nakitak jay pus dya asawa nga intag na kanyam. Nagsweet kayo nga nag-honeymoon. Di kagsangit. Di ka madanagan. Tapamarang lang lagi dyan. Ha? Mas napala pakisamaak ti asawa. Tapno saan na gumura kanya. Baka mangag na kaitangay. Saan? Tarimwara kiti silagmi. Nakaturogan. Ngam talaga ka di nga siyak ti lab mo. Uwan, Mary. Uray katduak niya ngela. Si kalap pati sapsapulat. Kailiw ka. May liliwak matan kanyam, Sarabali, agkita tanto. Ha? Apay, mabalin ay nga kita tanga uray adan asawam. Agkit mabalin Apay kumaasa na mabalin ngay. Basta ilimod tawan. Lalaingan tati agiliman. Tapno awan to ti makadoktal iti aramidin ta. Kaano ayang amin nga mabalo ka? Umadaning. Isa nga orayan na, kwen. Tanong mabalo ikasar ka adagos. Mga manong nga tangay nga tawon sa kanto mabalo. May sawan no 2 taon siguro. Sana balay, mabit lang ang orayan daytan. Kan mariknak, nakapsutan niya ang hela. Kan adong ti marikrik na ang sakit iti bagina. Kasta aya? Wen, iso nga anong sam ti aguray, wen. Orayan nak, di ka makias-asawa iti sabali. Sige nga rod Hanak mo't kit di nga agdardaras nga makiasawa. Basta orayan ka nga rod awan. Dardarasam nga rod ati mabalo. Nay, nagbakasyon ka mo't gayam direk. Kumusta nga'y baraw? Kaanaw asim mangput ka? Mayat tata si mampatak di kalman. Ay, bimakid ka baraw. At adamot na natimar ka, hindi bimakid ka. Okay? Nangasawa ka, wano, baro ka pa Baro akpay tata. Awamot ngayon mailawan kanyak. Oo, napili kan samot nga may nitagbalin biya. Saan mo tata? Kan jak ngamin masangot ti agaram. Bisiak ngamin ti trabaho ko ti abroad.
Ay, day talaang Angam day. Kita mata ang mga no mabaakan ka baraw. Ngam no kayat mo jay ka anak ka. Armaman kitay. Anday jibalay may. Saanan anagaw awid ijibalay da. Ta saan da nga agkaalaan iti may kadwa nga asawa ti amana. Ha? Asino tata? Ni Mary? Wain baraw. Anday di nanobyo na. Ngam nagsinadaan. Isu nga armaman kitay. No, kayat mo Tanarigat mo at no saan mo akursunada ket irit-rito ket dinken ka. Asino nga imot ti saan nga kursunada kan ni Mary kat nagpintas? Ay, armaman nga ron baraw. Kababain sa amot tata. Baka jak may kari. Ay, ket padasim latang arman Anyat amam. Ang mga no si kagayam tinaikaray aparaken kuana. Sige nga Rod. Padasak tuman na pasyaran. Ay, sorry Direk. Ngam saradon datoy pusok. Hanakon nga makiinayat iti sa bali. Ha? Agbirok kalangan iti sa bali nga aramam niya. Pasensya kan nga tal talaga. Uray kasta ti kunam. Sana klata mapukawan tinamnama Mary. Ala, awanan nga talaga ti planok nga makiinayat. Promise! Basta ruman kalata Mary. Agsardan akto siguro. Inton makiasawa kanti sa bali. Apay, anyat ni mo pangayatan ka ni Derek ket nasingput abaro na jay. Napintas ti trabaho na ija abroad. Ta siman ko naman. Anya palat sa pulam dita. Ang kumat nga ayayatan, Uncle? May mayat-mat nga dayo ni Derek ang JX mo. Anya mo't JX mo nga ay istambay. Ay, basta hanakon nga makiinayat, Uncle. Ay di ka man nagpili-pili, Mary. Aklunam kit din ni Derek. Nasingpait ang baruday jay. Manmanaw tikasken kwa nakasingpait. Nagagit pa'y. Adapay balay nan. Nagdakal day kay patpatakder a balay na. Hanmat nga day tati pangrukodan kan ni ayat. Hanak pa'y ngamin nga nakamove on. Makamove on ka, babaan ka ni Derek. Isungaklo naman. Kita, no di malipata madagos ti inaramin jay ex mo ken ka. Isunga agpanunot ka ana imbag ka anakan. Di mo pilitan, no talaga di nakayat, lakay. Bayam nga iso ti mangedeng iti dayta. Di ko namkit day, day jay lata ayo jen, tiyada ti panunot na. Agasimot ngamin tinakunan ay, urayan na ka no nga agapa di ex na, kanya asawa na. Ta sigurado ka no nga agsinubyan da. Anya? Kanakunan na pa ay. Ano mabalo ka no ex na, agsinubyan da. Ay, una yan. Talaga nga roda na inlabla una ni Mary iti ex na Wan nga raw. Nangasawa lang nga rodan, ngam di na pala iwaksi iti panunot na. Agad saan ba't siguro akas ka rin Iniinot tulat ta siguro Di ka gana at lakay. Makamubun tulat ta di ka anakam. Rumarak man pa love. Kuyugak ni nanang ko amapan nagpa-check up. Ala umon jay lukan. Tasuko namun ijay balay da. Tapno saan amabanog ni nanang. When love. Ang kurang samat gayam di kwartak. Ay katikan ka Ingkalatan mga alay jay wallet ko. Amumati ayan na. Manungay ti alak, love. Ay kat makaamu ka Numano ti kasapulan ni nanang nga agpa-check up. Iso ti alaam. Agyamanak nga rod, love. Talaga nagsingpot ka. Sa anak nga babawi ang asawakin ka. Awan nga tati nakakitakin ka asimrek di hotel, Mary. Awan siguro, Eugene. Si kakit di Baka ada nakakita kanyam. Di oray man adda. Di dakmot lamay lasin. Ta nakakalugungak. Ken ada face mask ko. Ken nakasedsak.
Sa bagay, uray siyak. Nakamasak ka nakakalugungak matlaang tatay. Oh, kailiw ka, Mary. Ay, oras siyak mata. No amom lang perme nga ililiw ko kanyam. Sa balimat nga minti inasawam. Oo, di kagsangit Di mo't imbagakken ka, apinikot naklang di asawak. Kan adda tulagan ta, saan? Oray addan asawak, tas sikalat tati ay ayatek. Kan ti may sapay arason, no apay nga intulok ko apinikot nak ni Angela, tapno makaurnungak. Ha? Kan tapno tawidek to ti kinabaknang na. Datang tumot lang ti may ranod no kaskasano. Isa di ka makias asawa iti sabali, wan. Urahin nak, wan. Uwan, si kala nga talaga tilab ko. Hangko nga maibawing iti sa balitirik na kanyam. Ay uwan, ada nga nagkulit nga mang araram kanyak. Hanak nga sarsardangan. Imbagak lang arudan nga sardangan nak nga araraman ngam nagkulit. Agkarasubli ije balay da angkal ko. Sino mo day ta? Karo babi matlaang nga, si man ije abroad. Pangasim, di ka agpapaaram kan ko na. Nupasyaran na ka, papanawa madagos. Uwan, hangka nga agdanag. Awan matlaang tirik na kanya na. Si kalat tati panalo ito'y pusok. Promise mo, ha? Sana balay ta, mabiitan ti panagdan nata. Kumapkapsutan niya Angela. Kumarkaron di sakit na. Ang mga dinan abutan na dya iti makatawin. Sigurado nga ta. Wen, umadanin ti apit da dyan. Iso nga umadanimit tan ti panakabalok. Agden natan ton. Ano samlaeng arman ni Mary Barok? Ta kapunpudutan pa lang amin ti panagsina da iti x na kahit. Iso akas jay. Wen tata, mawatak ni Mary. Kanamok, ket naktumat lang. Marikirik nak data tata. Di ka madanagan, tatulungan ka. Kanayon ko abagbagaan di ka anakak. Mga klon ken ka. Mayat ko mga rod na klunan na kon. Sakbay nga agsubliya ki jay barko. Kaano aya, ti panagsublem baraw. Into no may abulan pa yung matkit di. Ala, sarong karam iti minalam ni Mary. Tapno matinag tirik nanaken ka. Imposible, adi mo mapaayat jay ka anakak. Iti kasta kinapunerma o. Patsyak amain labtumot lang kan ka jay ka anakak. Sapay la ko tata. Love, gumatang taman iti motorsiklo. Ta may mayat nga ilusot iti traffic. Anya, kabutbuteng samat ti motorsiklo. Saan? Depende iti agusar dayta. Kan depende iti motor. Tay nangina ti gatangan ta tapno may mayat. Katala sikat ti maka mo, love. Sino dyan nakamotorsiklaw anang nagas ka ni Mary bakit? Jak nga rodam mo lakay. Nakarikap mo nga minja helmet na. Sana makita ti rupa na. Naglokaw. Sino nga ito dyan mangimot motor ken kwa na? Di na ko naan nga daman sa bali ano ubyonan. Ay, jak ka mo lakay. Nagkatawan mo dakis na ano adamanan baro anubyo na. Tapno makailiw-liwag mo tan. Wen ang mga nutila pakirel-relasyonan naman ditan. Madamdama, lukwen damanan. Hindi ko madirect ti kayat ko aparakin ko na. Ta nasingpot, nagagat na dya kalugaran tayo. May suro mayat ti puso ako nada. Uray kayat mau no di namot kayat. Awan mabalin mau. May mayat dito apagditan ta. Ta adayo ba si talugar? Uwan nga ruda. Iso na lang tama banok ka nga ag-drive iti motor. Saan? Madingamin no jay kotse ni Angela ti usaran ta. Ta amang ano adama makakita. Naimbag ti motor. Ta saan daw na yung mabigbig. Ay, sabagay matkit di Ay, kastoy latan nga ka na yun ta aramid ta. Ilibli basta ti agkuyog-kuyog. Basit la pa nagura yan, Mary.
mabalo akton. Wen makaurayak matkit di. Basta ti kanayan kong ibagakin ka, ha? Di ka makias asaway ti sabali. Urayin nak ang mabalo. Apay, sino dyan mangyang angkas ken kay ti motorsikla o mere? Sala namnamin sana nakita may ngayon lugan na ka. Kat boyfriend ko uncle. Asinaw a boyfriend mo. Taga-anaw. Taga sabali nga ile. Limbag ano nasingput-mutlaan. Wen Iso siguro ti kasi singputan nga lalaki ito'y loson. Like, tama. Tama nga numaulay tinapasamakin ka. Madamdama, agsangit-sangit kan tumanan. Haanan, uncle. Haanan. Lakay, mangantayon. Mere, umay kay manganan. Ay, apagisaw. Marik na akong tibisin ka. Mere, umay ka manganan. Nay, agbakbakwar mo di ka anak kamla ka ay. Apayan, Mere. Andat mapaspasamakin kan. Min kakitaan masikug samad tan di ka anak kam. Ayabam nga rodan tinobyam dito balay. Takasaritak. Taday, masikug kamot gaya man. Busy pa nga min tadta, uncle. Ay, basta ibagam, takayat ko ang makasarita. Sana mabali na may tantan, di umay na dito balay. Ibagam, tay kuyog na dagiti darakil na, tapag sasaritaan tayo, ti pa nagkalay sayaw. Inak man, makiatindar pa iti kasangay ti kumpare, lab. Agawid akmat ladagos. O sige, ngamjay ko ti usaramon. Tani nagalis ti dalan. Tumanuto, love. May mayat di motor, ta iwas traffic. Sa nabali, ta agan-an nadak, love. Nagamit ako, pare. Itunod ka na, pare. Tanay, nabarsag kan. Warsaan, maturog kan iti balay. Sana, pare. Kabalak. Di ka madanagan. Makasang puweta kasi kakarad ka di balay may. Nay, andat saksangitan ni Miray. Nay, diya ka mo Ay, umay katasit ganta. Nanay. Eugene. Apay nga bati na kami matan. Apay, sino ayo dyan ti sangsangita Miray? Diya amada to si Kuko, uncle. Nadisgrasya ka nukat natayan. Anya? Sino ayo dyan? Ni Eugene nga ex ko. Anya? Anya ngay itan. Agsikog kan abalasang tanatangken mo't ngamin ti ulam. Uncle. Liblibas mo mo't gayam tinakisinsin-narak iti dayjay alalakay nga uray ng asawan. Di ka lang nagpampanunot mo't tahan ka anakan. Pakawanan dak, uncle. Nagbidutak. Nagbasulak. Nagpaiturayak nga miniti nalaos nga panagayat ko kin ni Eugene. Yala, awatam ti kasta nagbanagam. Anya ngay, libas mo mo't ngamin tinapan nagpasikaw. Sayang ni Derek. No iso kumangamin ti inaklon mo. Mayat kuman ti biyag mo ita. Kat awagan nyo taibagayo nga umay nakpasyaran manen. Ay saanan, kababain. Ah? Naimbag kumaano saan ka masikaw. Kababain ti mangiritaw iti masikaw. Anya nga inanang, tatang. Sino nga iti sungbatak kada induya kan dyan Ay, katsi ka, anak ko. No asino ti kursunadam kadakwada. Jack nga ron nga amo. Hanak nga makadisdesisyon. Kaslamat nga kayat ko isodang aduwa. May salaing ti pilyam ni Lay. Mabalin ayamot tadwa. Kat
Asinuhay nga rod ti piliyo, tatang. Nusyak ti pagpilyam ni Indoy, ta kalugaran tayo. Ang momon ti family background na. Nasisingpid na nga kakabsa. Kun awan biso ni Indoy. Si Kangay, nanang. Agpada kami iti ama, manak ko. Ni Indoy mo't kanya. Apay ni Jane, hanyo nga kayat. Okay lang tamat No iso ti kaya mo. Ta kasla na singpid mat. Tauray medyo lumakayay. Madlaw mo't anasingpid. Iso na lang ta tangga kabangibang nga ilay. Uwan ngam naamam mo ko na, iso na. Nabayag kami nga agamam mo. Kan nasing patmatlang. Wun, kasla nasing putmutlaang day jaajani. Nadayaw pa'y, tatunggal umay dito'y balay, kanayon nga agmano. Numabalin la ko mga duwa dalangan nga song batak at aramidak. Ngamhan mat ngamin. Ay na anak ko, pilyo mo untay kapkap nakam. Sikat ag desisyon iti dayta, ta sikat makiasawa. Opinyon milaeng di na ibagami. Sige nga, Rod. Majority wins. Tangay duwa kayo nga nang pili ka ni Indoy. Iso na lang ang ate song bata. Agyaman na, tadi na kong pinarigat ang nagdaton king ka. Nakaragrag sa kaklaunay, Nelly. Si ka nga minti pili da na ng kantatang ko, Indoy. Ngam kit di ay ayatan kamat. Dakal ti panagayat ko kanyam. Ay na, agyaman na ka. Kat kasano, tulagan tayon, ti pa nagkasarta? Ni, kat sika no anya ti pangadeng mo di iso ti masurot. Kat pakaragsakak no kayat nak nga ikalaysa. Nagkas ang matan, dahil tangay paspasabat mo kanyak, Nelly. Kunak no good news, ti padamag mo kanyak. Saan ba gayam? Ni, ala, agsangit ka matan dyan eh. Linamnamak ngamin, asyak-yak lunam, Nelly. Saan ba gayam? Ay, sorry nga talaga dyan eh. Hanmat namin nga mabalin nga duwa kayo nga song batak. No mabalin ko mga duwa ti pakiasawaan akat duwa kayo nga song batak. Mala, uston, han kan nga agsangit dyan eh. Han nga balita, friends talata niya. Hanawan, di ka madanagan. Pilit nga klonan tigasat ko keng ka. Kit no na problema ma. Di ka ko magbain nga masinag kanya. Tapos sinadaan aklat na tumulong kan ka. Agpaiso dyan eh? Wan, kat bay amon, nagitin regalo kan ka. Jak subyan dagi jay. Kukwam aminan. Sa payad na imot ko a couple shirt, kan couple pillow. Sagay sata ko ma. Ay, sayang nga Rod Kat, itad mo lang ta kanyak at ausaran me ni Indoy nga boyfriend ko. Nala, wanan. Itad kong kada kayo, Nelly. Agpakadak nga rodan. Kat sabay ko ma. Tanaragsak kanto iti din nati pinilim, alalaki. Nagsingpat na dyan nga dyan eh. Uray no pinaay ko kat intad na lata dagitoy. Nay, anya nga'y dagita, anak ko. Agpada nga t-shirt kan agpada nga pungan. Sagay sa kami kano, kuma. Ngam dinawat ko na. Imbagak nga usaran me kan ni Indoy. Kat, uwan, ko na namat. Maasyanak mo't nga rod itilangan na apimanaw dito'y palay itay. Nalpay di abagan na. Ken kasla agkakapsot ang naglugan itilugan na. Kat gagangay na ata na paay nga rod. Adaya mat aglaglag to nga na paay. Talaga nga kasta. Sayang lang tamay sa lang mat nga minta agbalin nga asawa. No duwa ko madi duwa da nga pakiasawa ak. Nga may sa lang mat gamin. Nalpas mo't laengan titulagan para itikalay sa daindoy kaneli abalayan. Huwag nga raw da balayan. Nagbait.
Kahano lay dagararam tanak ko itanak yaw. Ngamita natulagan ti kasarda. Wan nga rod, abalayan. Kat maragsakan kami, tani Indoy ti pinili jay anak me. Amoming amin anagagot, kan nasingput ti anak mo, abalayan. Ay kat pagyamanan mi ano, welcome tanak ko iti pamilya yo abalayan. Wan abalayan, kastamot ka na kayo. Maya tawan sabsabali. Kaaruba first ako nada, anya abalayan. Wana. Nay, apay dagitabadom nele, yim-impake taon. Mapanako nag-iyan ije balay da Indoy nanang. Anya, apay ngay, kat di kay pay nagkasar. Kat dandani matante kasarme. Uray pay agden na kayon to numalpas ti kasaryo. Dito'y kapay labalay ngagnaed. Agkasar kami nga rudan iti mabit. Makabulan langan ti urayan kat agkasar kamin. Kat isumat, makabulan laangan ti urayem. Agden na kayon tong kas agasawa. Basta mapanakon ijay. Nili, ibagaman kininanang, dahil supay lang ti mapan mangi pastorit inwang. Ni, apay nga kasta ti itsuram, kasla kakabsot ka Indoy. Wan nga rod, daka mo no apay. Ala, apay nga tangay. Apay adaya sakit mo nga sigod. Awan mo't Nili, kurang na siguro iti hinanala ito Agimbagak tumot lang. Sige nga Rod, ag-ina nakapelang. Hanggang amin nga agbanbanog unay nga agtrabaho Nagagat kan sa ngamin nga pirme. Saan mo't? Ay, saka mo, tabiglamat na nakastoy ti mariknat. Nangan kan, Indoy. Diyak makapangananang nakapsotak na lang. Marigatan akpayan ngagtilmon. Ay sos, apayan ngay. Napanan ni Nili aya. Remor mata. Diyak mo no napanan na. Nanang maulawak. Ay, ala, napusyaw ka magtan. Ay, tinasaya at ipankalangan ni ospital anak ko. Sige, agawid ako nanang taintare ka no ni nanang ni Indoy iji ospital. Anya, apay, nagan ano ni Indoy. Jackman amo, inakitaan. Sige nga rod, anak ko. Ayan ni nanang Nili. Nag-awidan tasyak matagbantay itoy. Ay, apay ngay, nagadumat gayam ti sakit mo, Indoy. Wan nga rod. Agimbagak tumot lang Nili. Di ka matanagan. Ay, nag-ado pa ti intad nga agas mo. Ay, paspasam nga rog tagpapigsa tapno rumor kan iti ospital. Wan, makarawarak to siguro no bigat, Nili. Nili, pakiilot mo man tayo bukot ko. Nagsakit man. Kaano nga tangamin ay nga agimbag ka, Indoy? Agimbagak tumot lang bakat. Mabiitan. Iso nga ano sa nakpay lang asikasuan, Wan. Sige, agtalikod ka nga ro din tayo lutak databukot mo. Darasam tan ada pa'y papanak. Papanamanan ay bakat. Kanayon karumara. Kat inak agbirok iti pagsayaatan Hanggang nga ron nga makatrabaho, di siyak agbirok iti pagkwartaan. Kumusta nga di asawam nilay? Kasjay Anay nga anay. Anay lang ti mga kanyanan. Sakit pinalawam. Asino nga iti mga sikaso king kwana? Kat adamat ni nanang na. Alangan nga siya nga kanayon. Siyak amen. Kikasta talaga agasawa kayong taong. Mabiitan ti kasaryaw. Hang kamin sa pay nga makakasar. Nakapsot mat ni Indoy. Imbag no makamart sa ti kasjay. An-anay ti ibagbaga na. Baka maulaw kit di.
Agimbag tumay siguro na. Kay tanto no kas ano tatang. Sige tayo nak makilaba da ije balay daman ng panyang. Isupay titangdan ko tani. Hanmatan nga makatrabaho ni Indoy. Ay na, balasang ko. Sumruman ti sakit ti sikat ko na. Anay ko. Nailay si kamang pa'y tagluto Nasakit nga min ti sikat ko. Ay, nabanbanog ti tao nga sumangpot sakpay lang tagluto. Pasensya ka nilay. Jak nga min kabailan ti tumakdar. Lili, at dakay. Yala anak man bit iti tanong. May samat na tanga Indoy. Mayak samat ito tapno agkatulong. Nyangay, dandanin ti kasarta. Kabaila mo ti bagim Indoy. Makapsotak pa'y matnili. Itantanta pa'y lang agpapigsak pa na imbang. Katuan anya nga ron ngay, awan mabalin. An-anusan nakawan. Pasensya ka la kuman. Uwan, sige, tay nakpay makilabad nga ron. Isupay titangdan ko. Di kan sa pa'y rumar. Tamasakit mo ni nanang. Awan agluto. Kasano nga da kwarta tayo nga, inuhanak nga rumwar. Ay, isaganak langan ti kanan nyo nga panawak. Kumusta nga iti follow up, check up mo, anak ko? Mayat man na lang. Ituloy ko lagtakan ng dagita agas ko. Kat numaybos ko manen, agsubli kami manen iti doktor ko. Kawan ano sam tiyaga, gastap nagimbag ka. Masapul ama monitor na kakanayon ti doktor mo, tapno amom na niya dagiti tumaram. Aywan, ayan ninilay. Rimwar mat, mapankanog sa iti pagsayatan na lang. Ay, amo manak ko, adanadlaw ko kaninilay. Kasla naglakamot din nga agungungat. Na kami suot pa ya kanayonan. Sana kasi di damo. Pasensyaan yun ninili nanang. Tabunga la siguro ti bannog na tayo chay. Wan mat kit di Ay, nakababain pa'y kit din. Ison ti mga sa asikaso kadata. May raman nakpay nga asikaswan na. Tapasaray sumromat tan ti sakit ti saka kan sikat ko. Nay, apaya di ka payagawid ijay balay da balayan anak ko. Ay, aglaladutak nga agawid ijayan. Mabanbanugak nga aglablaba iterwar. Sa mabanugak manan nga agasikaso iti pasyente. Makaumakit di. Apay ngay amauma ka. Kanobyo mo ni Indoy. Umadani pa yan ti kasaryaw. Kasla caregiver, te trabaho kay Balayda. Dua da pa'y mat nga agsakit. Dua ti pasyente kay Jay. Da kayon tumat ngamin. Nay, apay. Kuna yung ani Indoy ti piliak. Ha? Anya ngay, mangipas-pasubo kayo. Ibagbaga yung amin idi nga ni Indoy ti piliak nga sungbatan. Nay, saan da kamot apinilit anak ko? Nagdamag ka mo ngamin. Iso asinong batan milaang ti saludsud mo. Gumkit day, saan da ka apinilit ang mga klon kinindoy. Kan maysa, si kamot tinagpilit anapan nagnaud ijay balayda. Basta basulyo. Basulyo kan ni tatang. Intamit pa siya rin ni Indoy ije balay da abakay. Tanay, di mo't rumrumwaran ije balayda. Nakapsut kanulat ta. Uwing nga raw. Kaasimot yung balin amanugang ta. Nay, adamot ti anak ta. Naggapwam nilay. Da kayo ngamin. Apay manan ay anak ko. Imbaga yun tumat ngamin nga ni Indoy ti song batak. Anya nga itagta. Agsaksakit nga kan kanayon. Han nga makaobra. Iso nga siyak ti mabanbanog nga agobobra. Ay kat aganos ka, anak ko. Basulyo, nape nga maparparigatak-tatan. Basulyo! Hello, Johnny. Hello, Nelly. Nakaawag ka ba't? Kumusta kan?
Han nga nasaya at Johnny. Ay, mabalin nga kita ta. Ay, katwa na. Sa dino ti pagkitaan ta. Saka natin mangibagan no pagkitaan ta. Ada nga men importante nga ibagak kanyam, Johnny. Anya jay kunam nga ibagam kanyak, Dele. Ay kwa, baka ada mo nga pangisar kam kanyak nga trabaho. Oray agla ko no iso. Lukayat mo. Si kanti pagbantay kiti pwesto kiti sabsabong nga sentro. Aguray ka. Nagkasar kayo ka din itinubyam. Haan pa'y ta agsaksakit mat. Huh, madis-dis maya nga ron. Kasla na ilaw anak nga nang sungbat kanya na idi. Anya? Ay, sige. Tulungan ka nga ron, Nele. Si kan tagbantay iti may sa pwesto iti sabsabong. Indoy, siyak ti binilin ni Nelly ang mga sikasukan ka. Tagtrabaho kat nga ruden ni Nelly. Talaga gayam nga impilin na tipimanaw. Diyak pinalubusan. Nagpilit anapan. Ay, kasta ya. Ala, kat asikaswang kalata takas tamot tibilin na. Magyaman na ka. Awan pang sweldokin ka. Una ni Nelly, apaw itan nak iti sweldo. Iso adi mon problema inday ta, Indoy. Ag-awid ako ni ijay balay mo, Johnny. Hankon nga sublian ni Indoy. Ha? Adakin ka na italene. Dito'y pwesto ti pagturugam wan. Uray ta da pagturugam dito'y. Ha? Kat ijay balay mo ngay. Adayo ijay. May mayat dito'y. Sana bale. Tao may kapaspasyaran dito'y. Sige nga, Rod. Naupay akon kan ni Indoy. Di balitahan kami mat nga nagkasar. Aklonan kan, Johnny. Ha? Ay, adakin ka na italene. Ni, apay nga kasla hang ka nga excited? Han nga kasla idida mo? Ha? Haman. Excited akmat. Lukas nga rod. Datan. Owen, Johnny. Hello, Nanang. Hello, Nelly. Apay, anya dyan na amuan me. Pudno ayaday jay. Owen, han kon nga kayat ni Indoy. Kastala ti kalakanakan ka, ti panangisinamun kan kwa na. Ay di kalamasya na nako. Masakit ni Indoy. Katanya ti kayat yo. Agtutuo kak nga kanayon iti sidong na. Kayat yo aya nga mabalo ak nga dagos. Di ka maasyan itinobyaw. Han, ni Johnny ti kayat kun. Isun ti pakiasawa ak. Agawid ka, tagsasarita tayo. Ay hanan, Nanang. Agyan akon iti balay ni Johnny. Hello, Hilda. Hanakon nga agpawit iti swildom niya. Bahala ka, noan mo nga si kasuan ni Indoy. Apay ngay, kaasit ni asawam no awan mga sikaso. Hang ko nga asawa ni Indoy. Hang kami mat nga nagkasar. Kan sina akon. Anya, apay ngay, kaasimat Ay, basta man jakon. Naupayak kanyanan. Ala, oray awan sweldo. Asikasuan kayo lat na, Nana, Indoy, tamaasyanak kada kayo. Apay nga yan, aramid dinili, ti kastoy kanyak. Wan nga, Rod. Nakakasikamat anak ko. Kasta lang arodan ti kasasaan mo. Sininahan na kapay tinubyam. Ala, di kay madanagan. At daaklaan dito'y amang tulong kada kayo, Nana, Indoy. Iso adi kay agsangitan. Nagluto ak iti tinola. Inikak iti bulong ti marunggay kan papaya. Padiguan kayo, Nana. Ay nagyaman kami bala siyang ko. Nagsaya at kakada kami. Jak amo no kasano makasubad kami kan kahilda. Saan man aday ta subsubalit ti ibagayo, Nana. Ay na. Nay, anya man ang tinyag mo, Hilda.
Uy, talaga apumigpigsa ka na, Indoy. Makabangon ka na talaga. Makapagnakan. Una, napaanak pa'y nagpasturan ah. Ah, kitaom tamangan mo't numabignat ka. Di mo biglaan. Uwan, boss. Thank you, Hilda. Ngamin, sikatin ang patpatibker kanya. Tapno pumigsak mo na yun. Kitita, naimbaga ko. Wen, ngam di mo biglaan tagtrabaho. Nana, at ako maibaga kin Hilda. Mapankay pa ilay di kusina, wan. Ha? Ay kawan na. Maawata kaunti kaya't masawan anak ka. Kunak man numaturog ka ito'y pwesto dyan eh. Sana mabalain. Urayin naktay dingwan ko, di balay. Sana balay. Umayak manan no bigat, wal. Agawid akong tanay raben. Sige, babayan, wan. Tay goodbye kiss kon. Sige nga, Rod. Ingat ka, awan. Ha! Kunak tupay kat! Husto tinabayagan nga adap ko! Ha! Lida! Apay kasaka na to! Awanan kay tipay na babaeng karanggandyang ka! Ay, tabloko! Anak ko! Lida! Gusto na itan! Nanang... Ha? Lele, ada ka? Ay na, naimbagman tanagawid ka. Malalala, sumrek ka. Angam, apayakas tatit, sura manakaw. Pinanawa ko ni Johnny. Las tugi mat gayam day jay nga. Adamat gayam asawanan. Anya? Kakas-kasar da gayam. Idi pinaay ko idi. Ada gayam yung kasar na nga dagus. Hana nga yung bagbaga kanyak. Anya? Iso nga na ilaw-law. Anak nga permi. Ay, asidaga kon itabalay da indoy. Kon nga mindan anak nga naimbaganan kat. Ala, di nakikyan kita, Indoy. Kumalpali sa klangan niya. Ala, apay, anya tararami dun da indoy kan Hilda. Agkin ni kida matan. Ha? Agkin ni kida. Sa daagkis. Anya nga data nga itsurandan. Indoy! Lile! Anta ka! Nakapasyal ka ba? Naimbagman ta nakapasyar ka, Nene. Apay, anya tararami dun yo. Agkin ni kayo mat. Kagangay ti agayan ayat anele. Anya, ay nagluko kan Hilda? Pinagbantay ka lang nga minagaw mo matgayaman ni Indoy kanyak? Inagaw? Di mat nabayagan asin ni naam ni Indoy, pinanawang pa'y nga rod. Idi ngamhaan tatan tagsubli akon. Lading hitag na ilay. Ngum ni Hilda itantay ayatag. Kun di mo't agdan sa balim, ije sentro. Ay, kwa, awanan dajay. Fling ko lang dajay. Ay, Indoy urnusan tante amin kanyata. Ngam, apay ngay, adamatan sa bali nga kakin nekim. Di ba agkasartan? Sorry nilay. Sikatiim mo na anang isina kanyak. Iso adinak mo't siguro mapabasaw. Traidor ka, Hilda! Impabantay ko lang ni Indoy kanyam nga minagaw mo matgayaman. Ala, anya nga iti basol ko, Nelly. Sorry ti amok akit di mon sublian ni Indoy. Traidor kayo kiti nga duwa! Nanang, kurang pa'y matibos-busak a kwarta. Kasanungatan. Ay katagdis kitarta, anak ko. Inak pa'y laumutang kin ni Antim Amaring. Naimbag da kwarta na, nanang. Adda, naglako iti baboy na idi kalman. Damag ko adakkel tinaganan siya na tanatsambaan na tinangin na apresyo. Alaman nga rod, nanang. Da kayon timapan. Tamabainak nga umasidag kin ni Auntie Maring. Ala, tamapanak no madamdama. Lepasak latay ar-aramida kejay kusina, anak ko. Apay nga minakundi abroad no awang magayang busbusan na kwarta. Nabitin nga rod tay kwarta naman ang Maring. Bayadan ng tumulaang no maka-abroad.
Ay, awang kwartak nga ipautang ko. Gaputan na amuan nyo ang naglakwa kiti baboy. Umasidag kayo umat kanya kaon. Awanan di kwartak, imbang kukaon. Ada pangaramata kiti dayjay. Siya na para pautang dayjay. Para iti pagbiagak dayjay kwarta. Kan di mat namin adaw na napikin ni Gracia. Apay saan na nanidigra? Ay sawan latam mukaon. Jakpat siya na makabrod dayjay. Sigurado mat siguro dayjayon, manang. Nawala tamo kun kunak manain. Basta awang kwarta ka may pautang ka, iso pasensyakan garay. Sige nga rod, manang. Agyaman aklaangan. Kamaudyanan na, nagpauit matlaangan tay gayam ko iti abroad, nanang. Imotang kakenkwana. Nanang, iso ama ituloy kun nga ipagnati papeles ko para abroad. Basit la panaganusan, maka-flight takton, nanang. Ay, naimbag pa'y katay saan ta akab-kabagyan. Kasi dadaan at tumulong. Ngamjay mismo akabsat ko. Naimot. Bayadan tamot. Saan tamot adawatan? Ala, baybayan yun, nanang. Ti amon siguro ni ante, sa anak ama ka abroad. Iso ama buteng ngagpautang, taamangan no saan tayo ama kabayad kan kwana. Huwag nga taa. Alang arod, say-saya atom ti panag-apply mo, anak ko. No kasta, agap-apply ka mat para abroad, insan donita. Jak pa'y rinugyan insan Gracia. Plan-plan wak pa'y laang. Rugyam kit din tapno malpasan. Awam mo nga rod kwarta kinsan. Awam mo pagutangan. Kababain ti umutang-utang. No talaga nga interesado ka, insan, madiskitaran day ta. Talaga kayat ko insan. Ta nagrigat ti biag ti pagilyan tayo. Makastruk ka ngagpaiso iti trabaho ang basit mo ti sweldo. Kaya't ko kumamot tag negosyo ng mamamot kwarta pagpuunan. Iso nga rod nga ag-abroad ta, tapno makaurnong ta iti pagpuunan ta iti negosyo ta. Tag negosyo ta man kit di, insan. Uwin ko mga rod insan. Ang mala, makitan tulat ta kasinsen. No kasta, makabrodan dyan anak. Mau ka ba guys? Wen manang maring. Flight nan inton maminsan nga aldaw. Jak sumurutan namang itulod kan kuana. Tamaulawak iti biyahe. Nagadayo mo nga min ijay airport. Wen no kada tayo ababakutan. Di tayo makaanduran iti atid ga biyahe. Nasakit pa'y katibagbagi. Ano kas long trip? Wen nga rod amanang. Kaya't nga tatagbalon iti daeng. Ha? Pabalunak man iti daeng jay kaanak hak. Naimbagla pa sa rabo na itagbalin nga amo na ijabroad. Ay, jakla mo amanang. Mala, ikaktulatan, taado jay dinaing ko abangos ije balay. Ala, nagtaktak tayo pa ang Auntie Maring. Nakamabain pa yun. Anya nagtaktak mga ibagbagam. Sigo din adinaing ko daytay di namin sa nakalman. Basta ipabalon ko kan kadaytawan. Naimbagla pa sa lubong mo iti amaw. Para manamot ay iti daeng. Naimbag ano kayat nanti? Kaya't dano maramananda. Tanaimas ti pa nagdadaing ko. Kagkasanungay, agan anad kay ti biyahim. Gracia, kanakan. Pasensya, no day talaang ti may pabalon ko kawan. Nakaskas dao mat dahi akabagis yun, nanang. Kilaat saan nagbaliw ti aplaw ti angin. Apay, anak ko. Ta'i di naamuan nang ag-flight akon. Kasla siming patmutan. Kitila mait-itid na pa yung ipagpabalon kanya. Ay, jak man ambo iti dayjay nga antim. Mudi nga min dayjay nga antim. Saan amaaw-awatan ti ugali na nudaduma. Nagado di inted na adaing, nanang. Adapay prutas kanat nateng. Kat, alaam amin dagi jay. Saan, nanang? Kanadagsen. Ibatik dagi jay. Ngam di yulatan ibagbaga,
tapno saan nga agungat. Ay kat makamu ka nga roda anak ko. Nakaabrodan ni kasinsin mo agrasya, Donita. Wen nga rod tatang, naimbagpay kat ni insan ko ta nagflighten. Kaya't ko kumamot ag-apply nga maawang magkwarta. Ay kat no, interesado ka, agdiskitara kiti kwarta. Umutang ta. Ada nga tamang pautang kada tayo, tatang. At dalat ta siguro mo't Ang numapilpilitan ka laang, uray saan ang nanakaw. Interesado ak mo't kit di tatang. Pampanunuto lang amin ti magastos. Sursuren ta dagiti kakabagyan ta. Tauray sa gabasik no maurnaw mayat. Alamang nga rod tatang, tay karigatak man tagaplay. May saka mo nga guutang roday. Ha? Karitam to matagpabrawd kaawang mga rod busbusan nyo akwarta. Baring mapagasatan ni Donita manang maring. Ibagam ta saanan nga gabrawd. Gastos laeng dayta. Inton mapeke akas kan ni Gracia. Itaam namidwa na peke ni Gracia. Nakatsambalaangan iti may katlaw. Isuan na panag. Saan mat siguro manang? Ayaw ang kwarta. Dagijay kakasinsin tayo tasit gam. Tanigusyan ti da amin. Adu mo lang amang ti kwartadang gam siyak. Tano siyak, adang amin yor ornongak. Isu apasin siya kan, ruday. Nagpawit di kasinsin mo. Kat nakuna na pabuludan ka kano iti busbusam nga agabro, Donita. Ha? Ay na, agyaman ako na auntie. Ay na, may tuloy ko malangan ti mangilakad iti papeles ko. Ala, say-saya atong nga rod balasan ko. Tapno maka-abroad kamutten, kaanakan. Kamaudyanan na, umadanin ti flight mo anak ka. Saan ang napupuutan? Nairemedyo mo't laang ti kwarta. Wen nga rod tatang, adun ti utang tayo. Di mo pala panunutan rayta, tapno saan ka amay stress. Basta no maka-abroad ak katag sweldo ak, bayadan tayo to adagos dagiti utang tayo, tatang. Uwan anak ka. Nay, kunak no asino dagiti pasaheros nga gururay diti waiting shed. Da kayo magayam, ruday, Donita. Ang apa nakasukat kayo nga agama, papananyaw. Kanadamo dak kalabagahiyaw. Agabrudan to'y kaanakam manang, itulod kon iti airport. Orayan mi tay inarkilami alugan ta iso ti mangitulod ka na kamay. Ha? Ay, nukasta! Ag-flight kan, kaanakan! Wanante, apay nga di yung bagbaga ta nagdaing ako maiti balunam. Ha? Ay, uri saanan ta daing ante. Ako na yung baglabalo na medya abroad. Akaanakan. Pasalubong mo itagbalin nga amam. Ang manutswildom ijay ngay. Ay, jak pa'y amuanti. Oh, imposible. Adida yung bagati sweldo yo ijay. May mayat matlaang nakatrabaho ako sa akong tusong batan day tante. Tapno eksakto ti may bagak. Ay, sa bagay mo kit de. Agad, agan-anad ka nga rod ijay kaanakan. Ay na, kailiw da kanto laki de. Na, narakupang ka man Donita. Ha? Ala, auntie. Ay na, di ka mangliplipat wine. Di ka agdanag, tailaklak am kay ti kararag ko. Ay, agyaman ak nga rod auntie. Nala, urayan dakpit inak mangala iti balunam ang merinda ang mijidalan. Nagluto ak iti suman idirabi Tarayak baitan niya, urayan dak. Ni, nagdardarasan apim manaw tatang. Ngarod sapay agtaray. May dugmam to lang ata. Bigla matasiming po ni ante. Nakasupsuplada iti umut-utang tayo kan kuana. Wan ngarod ala, bay amlatan no niya ti makitam kan kuana anak ka.
At kasanungay, kabagays. Agpaw-paw mo lang dyan anak mo iti kwarta. Ay iwan amanang, binulan na pahuitan na. Kay tagilibre ka nga roden oray pang lunch lang ije sentro. Ay katun amanang, day talagayam, mapantanubigat. Itan kaanon to pa'y tabigat. Mapantaitan, tanay mabisinak. Ramanan tamamuti katas ng dolyar. Mala mabiit laeng aron manang, tagdegos Ay saanan? Agdegos-degos kapay laang. Agsukat kalatan, sa kagbangbang lumayatan. Ay nasa anak akomportable manang. Kabagis Ruday, mano ka dia bulan ni Donita ije abroad. 5 bulan nan amanang. Ay kat, nawadwad mga rod turnong nan kanurnong mo. Ay, imbay bayad ko iti utang na itimpaw-paw it na kwarta. Apay, di kay pa'y nakabayad aya? Anda pa'y basit manang. Ininot ngamin ti pampamayan ming agbayad. Tapno adamot agbati kada kami Nan, mangilibre ka mga rod matiti masida tanay awan pangrabyan ading ko. Kano kayat mo ti umay kamangan iti balay. Ta agluto ak iti pangrabyan ta manang. Ay, restaurant ti kayat ko asawan. Kayat ti lutong bahay. Mangilibre ka, kastapay. Ijay mo restauranten Alan mapantay di sintro, tayo ijay tangag dinner, kabagays. Agarly dinner tanya. Ilibre mo to'y manang mo, Kakaiso na nga dan di abroad nga anak mo. Share your blessings kuna nga around. Ay ka, mapantangarod manang. Awan problema iti dayta. Nabsog ka mutlaang, manang. Ay, wala Ruday. Ay na, iso na laang ta. Problemak nun nyaman ti masida into nagsapan. Dumagas taman ije palengkay Ruday, taintag palengkay. Nakalukat pa'y mo ti palengkay ti kastoy nga oras. Kuyog naman ta gumata nga kiti dadakkel nga ikan kan karne mo kan nata nga sagpaw na. Ay katuan sige, kuyugan ka manang. No kasta, inlibre mo ni manang. Wan garet. Ta narigat mo't no jak pagustuhan. Anong to man na may bagbagaanan no kwa? Pasaray agtex nga rod kanyak, sang kadamag na no anya ti masida. No naimas ka no ti masida o may makipangan. Ngam no ibagak aprito a fish kan dinengdeng ti sidak. Kasla makaungat pay. Anwag ka no ti ado a kwarta, no jak gumatang iti naimas a masida. At nangarod sa balay nga ugali di kamsat tagarin. Nagpakuyog pa'y kit di nagpalingki Kunak nagpakuyog laang. Ngamsyak mo ti pinagbayad na kanagin niya ginatgatang na. Anyan. Binaybay aklatan Uray ta kabsat tamay. Ay, numaminsan. Uray kabsat ta. Saan amaliklikan ti manglagip iti napalabas. Di pa'y pulos agpautang idi agap-aplay dagiti anak ta. Ngamit at nakabrodan, kaslamat asinon nga agpalpalibre. Ako namit landakil tinaitulong na iti panagabrod dagiti anak ta. Yala, awatin talatan, day kabsat ta ading kau. Saan ta kumaagurguraan? Saan matkit day, maibagak laeng manong. Hello, Nanang. Adda ipawit ko a package dita Pilipinas. Kasta ay anak ko. Katun uraya kanak ko. Ninagana kon ti karga di package, Nanang. Itad yun to kadagiti kakasinsin kan kakaanak ka. Ni antim ngay amareng, sigurado nga umapal day jay. At damot para kan kwa na, Nanang. Kan uray ni Uncle Rudy. Adda itad ko kan kwa na. Ngam, siyempre, at adulat ti para kada kayo. Agyaman ak nga rod, anak ko. Sige nga rod, Nanang. Tadapi aramida, kwan. Agan anad kayo akanayon dita.
Bye! Nay, si kamo gaya man ang mareng, nagsapakan ngay malatew. Wen man ta umayak makikape. Kan di mo't itajay kunam nga isasangpo di package nga ipawit ni Gracia. Ha? Uwod manang, malasumrag kayo nga raw. Agyaman nak. Anyat maikape dito'y balay yung ay. Adda kamote kan mais di talamisaan manang. Anya mo dagita nga ikapkapin. Burger awan no pizza kas kada french fries ti ikapim. Anyat serbiti ka dat anak mo jabrod nga no di mo enjoyan. Awan usum ko kada kita amak-makan manang. Ay why na anya nga oras sa sumangpo di package ngay. Masapa ko mata na dapay papanak. Jak matam mo manang, basta itakanungal daw. Ang mapan kalat ta iti papanam taylasin kunto tay paraken ka. Ay isan. Urayek langan tanay naregat ti maunaan. Ang mga noalaan na di para kumakanyak. Kano adan di package, lukatan tayo adagusan, garet, tanag dardara sa akwan. Ay, daytoy. Kukwak dagitoy adilata. Dagitoy katenangina di department store. Naimas dagitoy. Ay, adapin na pintas sa radyo. Ay, alaag na ito yan. Ay, manang, nanaganan sa dagitay para ka na tayaw. Di mo alaan dagita ta, para ka ni garit dagita. Kana kanta mo di nagpawit, awan sabsabalay. Agpidot ka kay dimot na iti kaya mo dita. Saan na yun ta, naala kong tay kukwak. Tay kumalaang na inagan ken ka ti alaem, ta urayam ani garit ti mangted ka dagita, no ikan na ka. Apay aya, pakibibiyangan nak si Karuday. Agpidot ka lang ka diti kayat mong alaan dita. Mabalintag damag na na. Anya day jay barok? Sa dino ka diti balay da Sir Rudy di reading ditoy. Ha? Apay jay kabsat kaw, anyat masapulyo kang kwana. Itulod mi kumatoy package na na. Ha? Package? Ay kwa! Ay dito yan. Ibati yo dito yan ta. Sana makadanon tilugan iti balay da. Dito'y maalang amin ti pangibat-bat da iti paw ita para kankwana no daduma. Kan may sa imbilin na kanyak. Dito ti pangibat nyo iti package na. Kapsat yo ka din ni Sir Rudy na na. Wan, siyak ti inauna kabsa na. Sige ngar na, tanay. Adapay itulod may. Agdardaras kami ngamin. Mabit lang nga rod, tada ipapirma kada kayo na. Ada kayo tinang receive iti package. Apay ngay, analukatan ti package. Kasta ka di dahi ta simang part, manang. Wumait, nalukatan matasigod. Mas daawak nga raw. Tapi akas tati itsura na simang part. Damagag kumay dyan nang itulaw, ngam naladaw mo nakitak. Nakapanaw dan, idinadlaw kaw. Anya? Nalayawin mo ta package mo kabagay, stanay. Makatudtudo manan. Uray kompormento la maitad mo kanya kaw. No ikan nakting kyaw, ngam no saan, ayos lata kabagay. Hello, anak ko. Naawat ko tay package. Ang yaman Nasayat nga rod tatang. Aywan, pakidulin yung tuman gayam dyan impawit ko arilo, sing-sing kan kwintas. Regalo nga mintibus ko dagi jay. Awan mo't nakita akas ta iti package, anak ko. Ha? Ala, adda tatang. Kitaan nyo na yung bag. Sapay nangina ti balor dagi jay. Nginginain namin dagi jay. Imbalkot ko itinalabas itapan nyo. Naikarga iti box day jay tatang. Awan na talaga tinakitak a box. Kung nabalkot itinalabas itapan niyo. Ala, apay ngay. Saan nga minasyak ti imuna anang lukat iti package. Ta nalukatan ni dinapan ko inala iti balay da antim amareng. Anya? Nalukatan mo't nga mina, dinapan ko inala iti balay da antim anak ko. Di mat imbagakkan ka, asigo dan analukatan na simang pati package mo, Roday. Apaya siya ti pagdamagam ngay. Diyan nang itulod ati pagdamagam.
Ang mga nulinukatan day dalan. Manang, Apay atapam, asyak tinang lukat iti dayjay. Pagatapan nakakabsa mo, pabasulan na. Mala, di ka nga rudan agungat manang. Nagdamagaklaang, saan ka pagpabasulan? Nala, baybayan nyo na tatang. Saan kumaday tatipam ko tantisan niya pag kinaawatan ngagkabsat. Kasta una ti pungtot na kanyak. Kat nagdamagaklaang matanakaw. Nala, baybayan yun. No pa'y nagsayang, tadakkel ti balor dayjay no mailako. Kan pakalaglagi pak itinasingpet nga amok. Awan maramidan tayon napukaw mo't Pasensya ka na nakaw. Awanak mo't nga may ninisimang pat niya package. Nala, saanan aday tati pakariribukan nyo, tatang? Nay, imadumot ti tarakan mo aburias, manang. Pinadakkel mo pa'y gaya mo to'y kulungan da. Wan kat sigod mo't ngagtartara ka nakitibabaw. Iso adikan mas daaw. Mas daawak at nagtriple mo ti kinaadunan. Limlimala ang idititarakan mo. Ngam imadumutan. Agkat talaga kasta Kayat ko tagpabaknang. Iso gimatangak iti adu at taraknag. Ay nawanan. Apa na pasabag Nanay. tinastoy. Apayan manang marain. Anyat sang sangitam di ta kulungan ti baboy mau. Awanan. Nairaman mo't na nagsakit dagiti tarakan ko. Iti agraraira sakit ti baboy. Allah, naudatal damot amin an. Apayan. Ay, nagsakit nga road. Kane, di na nalasatan. Sapay nagaduda. Kasanun nga tipunak. Awanan nalugi aklauna yan. Ay sus, sayang amanang. Sapay nagado ti ginatang mo atarak na. Ay, awanan di nagpunak. Nagsayang launay. Umayak man, ading Rude. Ay sumrak ka amanang. Ading ko. Apa nga imarakop ka. Di nakngarod paturogan ti konsensyak. Mabutbuto nga kajak maawatan ti riknak. Isu nga imayak, tao mayak agpuno. Bareng maalay-ayan ti riknak. Agpudnaw. Anyot ipudnaw. Jay mapukpukaw arilaw. Sing-sing kan kwentas ni Doneta. Siyak tinangala. Ay, napagawanan na ko ba? Inlakok dayjay kat isuting gatang ko itinagado aborias. Anya? Ang mawam mo lang tinagmamaayan dya tinakaw ko. Napistima dagi jay tarakang kon. Ay awagam man ni Doneta kayat ko tagpakawang kang kuana kabagays. Sapay kumata mapakawanak. Oy, tatang. Asino man tikid-kid dayan kan sagsagawi siwan nyo dinan? Awan, adaya. Jay katulong dadi takaaruba tikid-kid dayan nyo anya. Natiliwan kayo man idin. Kiniddayan nyo day takatulong dadi ta. Saan mo't Ini sumaklaang mait. Apay may para iti umisam. Ne, kitain nyo Taamangan numabastusan kada kayo. Kat kagura da kayo. Saan? Kaslakay kayat nan tupay. Tadukas jay asagawisiwak. Kat kaslay parang na jay legs na. Talis-lisen na ti pantalon na nukwa. Anya? Tapyo lang ang dayta. Saan man atila kidkidayan nyo dita tatang? Di yo amo dayta babae, kidkidayan nyo. Mala, sumrek kay kit din tamangan tayo. Apay adeng, anyat sang sangitam.
Kan papanam. Nagdakkel mo tabagmaw aday. Uuwi na ako sa amin kasi hindi ako sinuswelduhan ng amo ko. Ay, Tagalog kamot gayam aday. Akala ko Ilocana ka. Alam ko naman magsaunang Iluko pero hindi perfect. Karabaw Iluko lang. Ay, kasta aya. Matagal na akong nagkakatulong sa mga Ilocano kaya amok madbasit na magsalita. Ay, kasta. Agam, anya jay kunam. Saan da ka susulduan na iti amom kunam? Oo, tata. Kung singilin ko isuda, magagalit naman sila. Kaya alis na lang ako. Ay, kawawa ka naman ang araw kung ganaon. Sapay hapon na. Wala ka nang masakyan na papunta sa ili Oo nga eh. Pero baka meron pa. Habulin ko. Baka may maarkila pa ako na tricycle. Ay, hindi na. Huwag mo nang habulin pa. Mabanog ka laang balasang kaw. Kung gusto mo, umay ka pala maturog di sa balaymay. Ha? Nakakahiya naman sa inyo. Ay, hindi. Huwag kang mahiya. Tawa lang sabsabali sa atin. Magkakaaruba tayaw. Sige nga, Rod. Kung okay lamang sa inyo na makitulog ako. Uy, ala umay kan balasang kaw. Siyak, ti makaamukin ka. Kat pagturugan na ngay nga rod, nagado agamit iti bakante asilid, saan anaisim pa, naggulo ijay. Paturugak pala ti silid ko taijayak to sala sa Anya, ay sus, agpat paturog kayo iti saan yung am-am mo, di kay laagbutang. Amok mo't ni Lerma. Katulong na di tabangin na balay. Saan na kano kami nasusulduan sa amasyanak. Awan pagluganan nan ngagpailay. Kat makaamo kayo nga rod Sige tamang irwarak itipungan kan ulas nga usaran na. Kan sukatan nyo nga rod jay ap-ap ti kamayo Tanagrugitsan. Kababaing tatang. Lerma, nakatulog ka na ba? Ay, hindi pa. Ay, nagsiselfon pa ako. Pati akaw, hindi ako makatulog. Halika, magluto ako ng tubig. Agatas ta tapno makaturog ta. Ay, ala, nakakahiya. Di ka agbabain. Ipagpabalay mo wine. Manipo dita, bumalay kan ditaw. Ala, umay kantain tagatas. O sige, pero may tinapay ba na isasawsaw? Ay wine, adaw. Adalop bride. May palaman? Anong palaman ang gusto mo? Marami kaming palaman sa kusina. Mamili ka na doon. Parang giniginaw ako doon sa salas. Pwede ba akong matulog dito sa kwarto kaw, Lerma? Kahit dito akong datar. Agyaplagak dito. O sige, bahala kayo. Basta ako, dito ako sa kama kasi malambot. At saka, hindi ako sanay sa datar mahiga. Ala, siya akong dito'y datar, ta si kadita kama, why? Tata, ang dami mo palang gamit dito sa kwarto mo. May nakalak pa na kabinet. Ano ang laman niyan? Ay, tay induldulin ko akinabak ng dayta. Ha? Talaga? Why? Naimbudak nga men. Iso nga ado ti iduldulin ko akinabak ng kwarta ken balitaw. Kung gusto mo, Ate Mina, dito na ako magkatulong sa inyo. Ha? Ay, awan mo't pagpasweldo mi kan kalerma. Siyak, timang sweldo ken kwa na anak kao. Saan problema dayta? Anya, di tayo mo't kasapulan ti babao ng tatang.
kasapulan ta. Kasapulak ti para timple ti kapik. Sige na, Ate Mina. Payag ka na. Nagagat naman akong magtrabaho. Magaling pa ako magluto. Ha? Kasano tatang? Sigurado kayo? Kaya't yung agnaid dito'y balay ni Lerma? Wen, nagagat ni Lerma. Sana balay, tada pensyon ko apang paswildok ken ko ana. Asino jay mangkukukukin ni tatang mo, Mina? Ay na, jay babaunin da ididita bangir abalay ni Lerma. Anya, apay nga da di tabalayo. Inalamot ni tatang ababaunin. Swelduan na kano. Anya, di ison ti papanan ti pensyon na. Basit lat agbatikan kwanan na. Isong mati kayat na. Kat apay, paset ti trabaho na, ti panagkukuna. Wan siguro Kaino agpamasahi pa'y ni tatang nukwa. Agpaikat pa'y itiuban na Aya, naimbag man ta kayat mo't di babae. Kayat namot. Paspasurot iti amin nga ibaga ni tatang kankwana. Lerma, kasanungay. Natin nagmatiriknakin ka. Bayat ti panangkukukaw, panangububan, kan panang masmasahim kanyak. Nagrusing ti ayat ko para kin ka. I love you. Kaya naman kitang mahalin. Basta ibigay mo lahat ng hiling ko o ihilingin ko. Ha? Ay, katuwan na talaga yan. Basta kaya kong ibigay, walang problema. Simple lamang ang gusto ko, Berto. Oo, wag kang madanagan. Basta't kaya kong ibigay ko sa'yo. Basta mahalin mo lang ako. I love you. Gusto kaya ni Ate Mina na maging tayo? Oo, gusto niya. Awan maaramidan na ta anak ko lang na jay. Sakti masuraw, iti na ito'y apagtaingan. Tatang, nalabasan kayo itay ijay kalsada kin ni Lerma. Mayat ti holdingan siya amagmag na. Nagalas ti itsuraan nyo. Apay ngagkibkibin kayo. Apay, dakas aya. Agayan ayat kami nga ruran. Anya, agayan ayat nga. Nadevelop tirik nami iti tunggal may sa anak ko. Iso nga agayan ayat kami. Pangasim di kagbalin akong trabida ka na kamay. Napudnaw ni Lerma kanyak at napudno akmut kenkwana. Ay nalakay kayong tatang. Baybay anyon day taabanag. Nagubing nga adayo day di Alerma ang maidilig kada kayo. Apay, masigurado yung adi na kay tupanawan day di. Saan? Tasak kanulaang tayo ayatan na. Ay, jakpat yun day ka. Kasla saan ang mapagtalkan day di babae? Lukwon na kay la day di. Saan nga raw? Apay, di ka makawawan, Mina. Makiasawa kang aminay. Tapnusan atila pakasiksikuram. Ibigay mo lahat sa akin ang pensyon mo. Tako na ang magtago, Berto. Ha? Ay, katuan Ay talaga yan. Walang problema, Lerma. Mag-ipon tayo para sa kinabukasan natin, mahal. Ay, katuan Naitaman ti kay kayat ko ken ka. Taamom panunutan ti masakbayan ta. Agurnong ta ti pagkasarta. Hindi na kailangan niyang kasal-kasal. Matanda ka na. Mag-ipon kit di tayo ng para sa buryal mo. Nilermamag. Ang awon nakpaimag. Ay, hindi ako nag-aangaw, Berto. Matanda ka na kasi. Dapat nakaredy na ang para sa buryal mo. Ayaw kong mamroblema tungkol dyan. Mala. Sikati makaamaw, mahal. Ay, oo nga pala. Curious ako kung ano ang laman ng kabinet mo dyan. Ay, yung kayamanan ko nga raw,
Gusto mong makita aya? Tingnan ko nga. Tingnan natin. Sige, taalaag titulbag ka, mahal. Wow! Ang gaganda palang alahas ang tinatago mo dito, mahal. Oo may rilaw, kwintas, singsing. Balitok amin na kita. Ay, tamang-tama. Wala akong relo. Pwede bang gamitin ko na lang yung relo? Pambabae kasi yan. Oo sige, itad ko ka na sa rilaw. Regalo ka mahal. Ay, thank you, mahal. Ang bait-bait mo talaga. Ang damat gayam no biyayon tatabil tao. No biyayon mo't gayam tayo sigo na babaunin na dita karuba. Ay, wala. Awanan, inatiw kan, hilino baraok. Laklakaya na kaon. Ngam nakanubiak pala iti ubing nga ada yung ngumsyak. Nagpintas pa ay. Anyat sikrito yung ayata tuladan kay man. Oraan anwam. Talaga ako maapoy ka, Helena. Mabuteng ka nga agaram. Mababainak nga ron, tata. Ay, awan Talaga malakayan ka abaraw no kasta barok. Di naklatultuladan. Natadem ti baniit kaw. Ta nakabaniit ak iti ubeng ken napintas. Hangam kasla ko nada dita naggapuan na abalay nga da kano sadsadot na. Isa pinapanaw da. Saan? Palsaw da tadamag. Di da kano suswelduan isa pimanaw. Saan ka basta mamatilatan iti bagbaga ti tao? Ta siyempre, linisan na mo ti bagbagi da Ngam ti kinapudno na saan da suswelduan ni Lerma isa pimanaway. Kahit no talo abulan saan da sinwelduan. Ay, kasta ya tata? Wain, iso nga awan babain da kita tao. Kundi katulong da, ngam awan mo't gayam pagpasweldo na. Berto, gumising ka. Apay mahal. Ikaw muna ang magluto. Masakit ang katawan ko. Sige mahal. Ituloy mo lang ti maturaw ta sa akong ti makaamawan. Riingan kan tao no pananganay. Ni, apay ada kayo taglutluto, tatang. Nasakit ti bagbagay ni Lerma. Anya? Riingag tao no nakaluto akaw ta pagtumarag to ti agas. Ne, kitain nyo taamangan no agpampambarla ang tatang. Baliktad samot ti mapaspasama kan. Imbes nga iso ti mga sikaso kada kayo. Baliktad samot nun. Apay di ka makawawat mina. Madingar ti bagbagi na ako nakmayt. Pag inanantamot ni nanang mo takaasim ay. Nanang ngamot. Katuan mayt. Talaga mo't may kadwa ananang mo ni Lerma. Isa ananang kunam kinkwana. Lerma, saan kan samot masakit? Day tamo lag sel-selpon ti kuko amon. Apay no ing katulungan ni tatang amang ilaba iti kawusyo. Maasyan ka kumamot iti amak lakayan. Ng parigatom mo't amang ilaba iti kawus mo. Ilutuan na ka pa yun. Manun nga aldaw akas na ti aramidan ti amak. Kunak man no sikat ti mga sikaso kankwana. Ng baliktad samutan. Ayaw naman niya akong magtrabaho. Kat gaputakas ta timbagana, paspasurutang matan. Saan tulungam ti amak Lerma. Amumit alakayan. Pati pagdigos mo, iso ti mangisagsagana no kwa. Biyangot ka naman pala na anak. Naglukon? Rumuaran ti pudno nga ugali day ta babae. Natangsit. Diyak kaya ti kastoy makitkitak dito'y balay tatang. Pang-asiyo ta diyo spoil den ti nobya yo. Adi punin na kay matuna yan.
Adi pa na sasawamot, Mina. Agtintinulong kami laeng. Tultulungak ngaglaba ka nagdalaw sa takaasay. Manon nga aldaw akasta. Agtugtugaw matlat kukuin na cellphone. Ay katagi na nangaraw. San ang mabalinti kasta tatang? Isukat ti agre na rin na dito'y balayan. Papanawin yun no kasta ti ugali na. Sinaan nyo kit din daya babae. Awan karbengam amang diktar kanyak ta anak kalaan. Ha? Apay, nangalamin ti karbengam amang mandar kanyak nga amam. Anak kalaan, laglagi pam dayta. Tatang. No saan ka komportable dito balay? Pumanaw kami langan. Sumapol kami ti pagnagdanmay. Saanan? Siyaklaangan ti pumanaw tatang. Taamok adiyo la maidiretso day ta kanya. Maawatak mat tabalay yumat day to. Iso sige, siyak ti pumanaw. Tapno awanan ti mang bibiyang kada kayo. Mabuti naman at lumayas na yung pakialamera na anak mo. Wain, talaga nga impasagid ko apumanawan. Tanay, tila pakibibiyangan na mutan. Agasam tapag sinaan na tapayan. Nangalaan na ti karbengan na ngay. Iba ang ugali nung anak mo. May pagkamaldita. Naiinis ako. Mala, sana balay taawanan ti kontrabida di ti balay, Lerma. Maaramid tan ti kayat ta. Mahal, binuksan ko pala yung kabinet mo. Ginamit ko yung mga alahas mo doon. Sige laeng, awan mo't mangusar ka na kita. Usarem laeng, mahal. May mga ibang relo pa pala doon. Ay, oo. Ginatang ko dagijay, ijag trabaho akpay laeng. Dagijay ti pakalaglagi pak iti trabaho iday. Mamahalin lahat yun? Wala. Nangingina dagijay rilaw. Ang jak usaran ta sa anak ka na iruam nga grilaw. Ay, sayang naman kung hindi magamit. Kung gusto mo, ibenta natin. Taitago natin ang pera. Ay, kit mapalin mutlat ta, mahal. Ta pangrogyan ta iti business ti mapaglakwan ta. Oo, mahal. Tama yung naisip mo. Magtinda tayo ng merienda dito sa harap ng bahay. Uuwi muna ako sa amin, mahal. Kasi may sakit daw ang tatay ko. Kastaya, kuyugan kan mahal. Ay sus, malayo sa amin. Baka hindi mo kayanin ang biyahe. Baka mamatay ka sa pagod. Ay, nalabos ka mo't, Lerma. Kabalak. Huwag na. Ayaw kong may asikasuhin ako sa biyahe. Mahirap magbiyahe na may alaga. Sa anak mo't nagpaasikasukin ka. Sumurta ko ay. Ay, o sige. Ikaw ang bahala. Dito ka muna, ha? Kukuha muna ako ng ticket natin. Hintayin mo ako dito. Sige, mahal. Dalian mo Oo, saglit lang ako. Nay, apay abinagkat mo dagi tabag mo ngay. Oo taba ka may magnakaw dito. Mahalaga ang laman ng bag ko. Diyan ka muna, ha? Ay na, makitak mo't laangan ti lugar na Lerma. Maamamok mo't laangan nagitidadakil na. Ay, nagmayat teriknak na nakatumpungak iti kasken ni Lerma. Malaksid anapintas, nalailo pa ay. Saan ka pa? Apay ngay, maluman ng awan mutin ni Lerma. Napananan ngay, tsak mat maawagan. Manuoras kon nga gururay dito yung terminal ng awan mutan. Ha? Limina. Hello, Mina. Apay, ayan nyo tatang. Ada, dito'y balay. Ha? Ada ka dito ni Lerma? Kita man.
Ang mga no nagsubli nagawi di taket nalipatan nakituyen terminal ti bus. Lerma? Awan ma. Kan apay nga da kayo dita terminal? Orayak nga rod ni Lerma. Kunana mapan mangala ititikit. Gamday, manuurasan nga agur urayak dito'y awan mo tan. Diyak mo't maawagan. Anya? Ay sus, agawid kay kit din. Amangan no agur-uray kay la iti angin dita. Saan? Urayak ni Lerma. Adala siguro na pananabi ay. Oh, kumusta tatang? Adda ni Lerma? Nauray yo? Awan mait. Intarayan nagsamot tan ti awanan bay na babae. Lakit di ah. Di yun namnamaan day jay. Di na kaila siguro madirit sa asinaan. Iso nga indalan na itikas jay awagas. Apay nga yakas jay. Kalpasan naala na amin na kayat na kanyak panawan na haun. Apay, anyat inala na kada kayo. Lagi jay indulin ko nga alahas ko ah. Sapay ginginaan lagi jay. Kan amin na pensyon ka o inrimit ko amin kan kuala. Kunana ngamin nga gurnong kamay. Ay, kunak tumo ngamin kada kayo. Didak tumo diningag idi. Oh, anya nga ita. Apay nga yakas jay tinaramid na. Apay nga anak ka.